Laing water sports event na usab ang Pagahimuon sa Sugbo, nga gitan-aw nga makatabang paglambo sa sports tourism dinhi. Kini mo ang Paddle Forward Cebu, usa ka water sports activity nga pasiugdahan sa Philippine Outrigger Canoe Club kun POCC alang sa mga tawo nga mahiligon sa pagpamugsay. Moabot sa 20 ka mga tawo ang mahimong kabahin sa maong kalihukan. Tinguha sa POCC nga mailhan ang Sugbo sa maong water sports activity ug mahimo kining kabahin sa sports tourism. Ang maong tumong nahisubay sa paningkamot ni Gobernador Gwen Garcia nga mulagsik og balik ang turismo sa probinsya sa Sugbo. Ang grupo nananghid sa Kapitolyo ug sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Mualboal alang sa ilang ipahigayon nga water sports event. Atol sa tigom sa Kapitolyo ni adtong Biyernes, Hunyo 4, nihangyo si Mualboal Mayor Paz Rusguni sa mga opisyal ug miyembro sa POCC nga mangayo sila og permit sa Protected Area Management Board kun PAMB ug Philippine Coast Guard. Sanglit na sakop sa protected area ang kadagatan sa Mualboal nga agian sa grupo. Ang Mualboal nabantog sa iyang mga makabibihag ug Cathedral of Corals nga dugay na nga gipanalipdan ug giprotektahan sa lungsod sud sa taas nga katuigan. Di sa kay layo para sa Sugbo nga makapunta ko na siya nga mahimo na to ang Sugbo sa paddling capital of the Philippines. Mo kani sa intention sa Philippine Outrigger Canoe Club. Yeah, to promote Cebu as a paddling destination, sa paddle sports capital of the Philippines. Ang maong sports event mulungtad og 5 ka adlaw nga sugdan sa Hunyo 12. Anha sila manukad sa baybayon sa Il Corso sa siyudad sa Sugbo, padung sa lungsod sa Argao nga mao ilang first stop. Sa mosunod nga adlaw magikan sila sa lungsod sa Oslob padung sa Alegria. Sa lungsod sa Mualboal tapuson sa grupo ang kalihukan. Ang maong klase sa water sports kay dugay na nga sikat sa ubang mga dapit gawas sa Pilipinas, sama sa Hawaii, Tahiti ug New Zealand. We're inviting everyone, our paddle friends, paddling enthusiasts here in Cebu to support us on June 12 for our kick-off day. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.